Nganong ingon ani man ang atong gibuhat tungod kay ang Ginoo mga igsoon gusto siyang mahimot ang mga maayong piniyalan. O kinsa man ang maayong piniyalan kanang kamaong mo share sa mga grasyas Ginoo, dili kay iyang ihikaw sa iyang isig katao. Sama anang paglingkod diha sa atubangan, kanang bakanting lingkuranan sa imong atubangan, kung di na nimo lingkuran, imo na nang gihikaw sa uban nga wa kalingkod, sama atong diri sa kilid. Di ba? So imo ginang lingkuran to give chance sa uban nga wa akalingkod. Kinsa pa may mo insert diha? Nya inyo pag yung tungtungan og usahay og payong, kanang inyong mga putos, inyong ipalingkoron, hinoon karon nawa naman tingali, murag wa na no. So kung inyo nang batasanon kanunay nga nigabot ninyo sa simbahan, inyo dayong pangitaon ang pinakaunang lingkuranan nya inyo yung punon haron ang mosunod makalingkod sa dayon sa inyong likod, mahimo mong maayong piniyalan. Mao sad na ang mahitabo ngadto sa atong katilingban sa mapananglitan. Kanang imong yuta, kumusta ang imong mga silingan? Maayo ba ang ilang agianan? Dili ba pitos kaayo kay imong gikural? Ana, gipaambit ba nimo ang bahandi nga naa nimo kanang imong yuta? Gilinga imong tupad ingna dili maglisod imong silingan og agis inyo. Pangutan-a ba? Nadili ra. Nya moingon gani siya, "Oh, ako jud nang gibuhatag agianan, oy, dako gyud. Amo na nang yuta nya ako jud nang dako ang ila agianan." Ingna dayon, maayo kang piniyalan. Dili ka taktakonon sa langit. Kay kun dili ganita ka maong mo paambit sa atong mga bahandi nga nadawat dinhi kay kining tanang bahandi sa kalibutan, dili man ni ato gipiyal ra ni Ginoo. Sama anang hangin, tubig, yuta, dagat. Karon porting inangkunay sa dagat, hasta ang China, ang Pilipinas, away anang dagat. No? Kamusad away anang mga utlanan sa yuta, siging kinihaay. Pulos rata piniyalan, oy, sa madugay, sa madali, mawa rata dinhi. Ayaw huwata nga, wapa ka mawa sa kalibutan, gitaktak na ka sa imong pagkapiniyalan. Lingi ana sa imong tupad, inawa pakataktaka. Kana sa mga yuta pa na, kanang imong balay, bisag ikay gatukod ana, kung wa ang Ginoo, wa man ginay kapuslanan, di man ka makatukod ana, kay grasya man as Ginoo. I-share sad na sa uban, matud pagani ni Kristo, dawata sa inyong balay ang mga way balay. Dawata naaroy daghan kay mga balay, labi na nang nag-scam anang na ang flood control, dagko kay sila mga mansions. Wa kayo'y gapuyo. No, ana, dagko silang balay pero ang ilang gitukod nga mga projects nakapatay og daghang mga tao kay imbis nga makontrol ang flood. Ang flood na noon mo ay dako kayo, ang control ni nawa. Ang kwarta to as ilang bulsa, mga bati nga piniyalan. Kining mga kurakot nga tong mga leaders sa simbahan man or sa gobyerno, kaya di man sa kumuingon ang simbahan, excuse ana, apil na mong na naglingkod. Kaya ang kanang corruption mga igsoon, kanang pagkahakog ba, kanang pagkadaw, kana bang ang kaugalingon ragi gihunahuna, naana nato tanan, naana sa atong diri ug sa atong kasing-kasing. Naana bisan kaning nagwali ni asad ni dipindi lag ato siyang tagaan og higayon nga mulihok sa atong kinabuhi mo na pugni gina pugni ba kun mahimo patya nang una-huna nga ikaw gyud mo'y mag-una, ikaw gyud hayahay, ikaw gyud maoy dato, ikaw gyud maoy daghag kwarta, patya na kay mahimo ka nang daw, mahimo ka anang bati nga piniyalan. Mao na diri sa atong unang pagbasa, gisaway gyud Ginoo ang mga nagsimba nga nagsigig ingon, kanus aman ni mahuman atong misa. Uy, kay sus maninda na sadta niya. Atong tikason to ara ba koy tikasonon didto da nga timbangan. Sus minus ra ba to akong kuan ito para ba kulit tahonon nga 5-6.
Magsige hunahuna ana. Aw ni aman na dinhi ako taas-taas mong kumuwali. Kadaghan na jud ko nakakita ana magsigig tan-aw sa rilo, magsig ana eh. Sig ana. Nya og naay orasan dias loyo, pakit-on pa gyud ko na. Ana. Ako gud iniglingi ana mga tawhana may ko may ratag di maulian, may ratag di maulian. Kana bang maglakaw ba magwingig na ba mag-ana? Ana. Dili ta kasustiner nga maminaw sa pulong sa Ginoo, pero kusog itang maminaw sa corrupted minds nato and heart nga magsigig diktar pangwarta gyud, pangwarta. Kwarta. Hiling niya imong tupad na sad. Ang di mo lingi, hingwarta. Ing na mopalit ka rog slot. Ing na gahuna-huna ba karon nga nagda ba karon og para ipalit og slot. Matod pa sa musangko kita sa slot, no. Matod pa sa atong Finance Council, pinanguluhan ni Brad Alan Leones, nila ni Stercate, sa pananguban diha. Upat mo na sila kabuok. Limot bang ko itong si Brad. Sige, basta upat na sila kabuok diha. Ingon sila, Padir, ilang gi-analyze ba? Kaya sila may in charge sa atong finance dire. Ingon din, bago pa na natong natukod last week pa, no? O ang atong PPC. Lihok din sila, meeting din sila. Atong niaging adlaw. Usas ilang na desisyonan, kinahanglan daghan ang mamaligyag slot sa palibot dinhis atong simbahan madomingo aron daghan ang makapalit. Sakto ba ang ilang desisyon? Kay og maghuot kuno sa duha ra ka lamisa, ang uban mulakaw na lang kay maghuwat pa kadiha. Mao na karon lingian ninyo diri purting daghanas na maligya rog slot. Basta naa gani lamisa nga naay nagparis duha ka buok unya naa sila resibo nya ang naong kasaligan dili mga kawatan og naong palit mo dihag slot. Pero tan-aw gyud ninyo murag kadudahan, labi naghait kayog hapapangig. Nya murag sigahog mata ayaw magpalit ana ha. Ay magpalit. Pero kana mga buotan og naong labi na gyud nagbrunda, awa sa na sila magbrunda. Hala, palit mo diha. Daghan na ron sila diha. Di as parkingan na diha. Abot pa kuno ngadto adto may iskina kay basin pa kuno og naay ni dagan ba nya wa ka kita. Dapat to iskina. Adto abot kuno sila sa ilang Brad Imon. Oy Brad Imon, bahala na ka diha na inaninda diha slot. Mao na nga kana ganing mo na ilang nakita. Kay matod pa sad nila kung wa kunoy daghang lugar nga kapalitan, unsaon man pagpalit? Na ron nga daghan na wa na mo'y pagamahayan. Huwat lang sa gamay nga palit dayon. 100 pesos ra na. Sige, ako mong i-update ha. Ang atong Grace tag 100 pesos unya na ay 70 slot challenge nga tag 7,000. Ang atong halin sa pagkakaron niabot nag 57,976 ka slots. Naapay 642,024 ka slots nga available. Daghan pa kayo ni. Kamusang mga online, daghan kay mog mapadadaan nato og kwarta. Wa man tay mga lamisang ipapalit ninyo. Ipadala lang sa atong bank accounts, tanawan ning atong bank accounts. Unya pwede sa ninyo ipadala sa atong GCash, puno ng akong GCash no, kanina lang ubang mga GCash. Or ipadala sa kwarta padala, foreign o local. Ayaw lang ko padadi o kwarta padala sa Western Union. Ana ra ila. Unsa man ang slot pader? Ay donation good ni God. Donation ba? Napagi mangutana nako hangtod karon unsa man ang slot pader? Donation na for certain project. Kining Grace para ni atong wa mahuman pagbayad nga gitukod natong kumbinto. Ngano maingon man kung atong kumbintong gitukod? Tungod kay ang nagtabang og tukod sa kumbinto dito sa San Vicente Ferrer Parish sa didto pa ko kitang tanan online og territorial parishioners taga Compostela, taga bisag asang lugar apil na ngadtos tibok lugar sa tibok kalibutan kitay nagtukod ana nya do na patay wa pa mahumagbayad tungod kay na-adjust to nato kay gitabang nato ang sitwasyon. Mao nang hangtod karon ato ng tiwasog bayad ha. Mao na ang Grace. So palit mo bisa tag 100 lang.
Ana, gitan-aw nas Ginoo nga maayo tang piniyalan, kamaotang mo paambit. Unya ang atong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela or PPSC, mao na ni ang atong slot para dinhi sa ato karong mga projects. Nahalina na tag 21,073 ka slots, naapay 78,927 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,246 na ang atong nadawat. So atong pakpakan ang tanan na malit og slot. Nya kada nato palit og slot, hinumdumi ni mao ni ang atong gitawag og bag-ong meaning. Unsa may mahitabo nato sa matas Ginoo kun mo palit tag slot, do na nay meaning ang SLOT kanang slot. Una, sa matas Ginoo nakahimo tag sakripisyo. Pinangga kay Ginoo kanang kusog mo sakripisyo. Sama nimo di na ka mo inom og red horse kay imo na lang ipalit og slot, sakripisyo na. Di na ka mo sakay motor kay maglakaw na lang ka nya tigom-tigom mo nimo imong plite kay ipalit og slot. Di na ka mo kaon og katulos usa ka adlaw, kaduha na lang ka mo kaon. Nya mo inom na lang kag tubig init sa imong tingkaon nga usa, nya ang imong budget ipalit og slot. Din aka magpariban sa imong buhok, agwantahon na lang nimo og murag kag ungo tan-awon. At least ang imong kasing-kasing murag anghel, di ba? Dili na ka magpakiski sa imong kilay. Ana, di na ka moadtog parlor usa sa mulag bati kag naong karong mga buwana basta dako-dako kag mapalit og slot. Ina na ba sakripisyo? Nya mao sa nay atong offering to God. Unya dayon mausan nay ang L pa di ay mao nay atong love for the church, love for the needy. So sacrifice for salvation, love for the church, for the Lord, for the needy, offering to God. Nag-offer tas Ginoo og mga sakripisyo og atong bahandi. Mo nay mahimo gitang maayong piniyalan. Og katapusan naatay treasures in heaven. Ang letter T, treasures in heaven. So S, sacrifice, L, love, O, offering, T, treasure. Kanindot ana. Nya doon natay special nga mga offerings. Kaning atong mga pews dinhi, kaning atong mga ludhanan. Upat ni kaludhanan, tag 42,000 ang budget ani sa atong pag-contract sa atong tighimo. Wap ata mo sugod og order kay duha pa ang gi-pledge. Nay ni pledge sa duha na, pero wala pa ang duha. So ganahan mo pledge, palihog, sultihi lang ko. Duha na lang kapyo kanang kneelers na. O man na mag-angay atong kneelers diha. Kamu, wa mo'y ludhanan diha. Agwanta sa mo anang simento ha. Ana. Pero moabot raon niya na, siguro mga 3 years from now. Kung di mo palit dayon, di dugay ta makatigom. Pero og inyo nang paliton dayon, 2 weeks from now, nanay kneeler diha. Di ba? Pero murag wa may ni action gyud ko ano. Wa bay mailhan man nimos mga kay kita na ba lang duha na. Ana, wa ginagana lang ay kadako bana. Onya, nagkinahanglan sa tag mga 13 additional ka mga piyos, kabantay mo diha mga bangko ra na nga plastic atong gibutang dias luyo. Pun-an na nato diha mga 13 kay 12 ang atong ipuno, nya nay usa kuno diha nga lisod na di na ma-repair, ato na lang ilisan, gubaon na ambot o pabukan ang malusno ron kanang 13. Nya thanks be to God, nanay upat nga ni pledge. Siyam na lang. Siyam ka piyos. Tagpila man sana? 55,000. So kamo mga online parishioners, pledge na mo. Ari ba mo 42,000? Duha na lang ka 42,000? Or anha ba mo sa siyam ka 55,000? Dunay duha ka grupo nga nakatouch nako. Ang una, barkada ni sila. Ni text nako, Father, muangkon mi og usa ka 55,000.
okay rag bayaran mga 3 months, within 3 months, 2 to 3 months, nako okay kayo. Anak ko, mga barkada sila, unsa ilang gibuhat, nagslat-slat sad silang mga barkada, 55 pesos per slot. Nya nangandoy silang makaraise sila og makabaligya sila 1,000 ka slots aron kuno moabot og 55,000. Nindot no? Awa mo nindot eh. Di man kinahanglang suluhon gid nimo. Grupo ba? Grupo. Nya nakahunahon ako pag text nila atong the other few days ago, ningon ko, bitaw no? Ang grupo di ay panalitan din ni simbahan na magidaghan din mga organizations. Ngano mo day usa ka organization mag-raise pod mo, mag-slat-slat sad mo. Di day pwede. Pwede oy. Ngano man day kamo mga chapels, grupo man sad mo, nama mo'y daghang members, labi nag-arang-arangan mo pagkabutang. Ngano man day mag-raise sad mo, mo pledge sad mo usa ka lingkuranan. Di day pwede. Tubag. Pwede. Ngano man di ayog kamong mga barangay. Naamagitay 16 ka barangay din kaya ang ika-17 na hati naman ngadto kuno sa Kotkot. 16 man gini ka barangay, syaro anang 16, siyam naman lang ni kabangko. Ngano man day kamong mga barangay officials og mag-ingon day mo, islat-slat sa dinato din sa atong barangay mo angkon tag usa ka lingkuranan. Di day pwede. Nya kanus aman mo musugod. Og ang ikaduhang grupo nga nakatouch nako gahapon lang yun ni desisyon ang atong staff dinhi. Mga 40 ni sila kabuok. Atong staff. Unya nag 4 days allowance na lang mi. Nag-donate na ni sila 3 days nga allowance, di na sila mudawat kay di na paigo ang atong kwarta. Nya pagkadungog nila nga nako grupo-grupo ba? May desisyon ang ilang leader sa ato dinhing mga staff na niangkon sa silang usa ka 55 ilang ididak sa ilang allowance. Pakpakan nato. Ingon ko, pwede na mo mga matay. Nya kay na challenge man ko, niingon sa ko, angkon sa ko usa ka kneeler. Ako didak sa akong kolekta. Di ba? Kung ikaw karon naa kay pagbati sa simbahan matud pa ni Hesus, gamita ang tanan para muhatag ka og kalipay sa imong isig katao, para doon na kay mga higala arog mahurot na ning tanan nimong hatag, dawaton ka sa imong pinaka best friend didto sa langit. Kinsa may itong pinaka best friend kung magsigitag panghatag dinhi ang Ginoo. Maunay nindot nga pagampo. Muna sa atong ikaduhang pagbasa, niingon dinhi, pagampo mo nga binayaw ang kamot, aron mo magmalinawon magkahiusa. Kinsa man ning mga binayaw ang kamot og nagmalinawon og magkahiusa, ang nagampo nga mga taong manggihatagon. Mahimot ang kabos sama sa mga santos, sama ni Jesus, sama ni Mama Mary, sama ni Santiago, sama nila ni San Francisco, San Roque. Mahimot ang kabos tungod kay gipanghatag nato ang tanan, pero naay kalinaw, naay kahusay. Mahimot ang dato sama aning mga korap nato mga opisyal sa gobyerno ug mga contractors, naay kagubot sa katilingban. Luoy kay ta. Sige, last na lang lingi. Ing na nagplano kong muangkon sad. Sige.